Gikan na sa lisod nga agianan ngadto sa hayag nga kaugmaon dalan sa barangay Edalingap nagdala og kalambuan ug kalinaw sa komunidad. Giadtuan gitutukan ni Leon Medalyo mga balita ani ang report. Sulod sa kapin 40 ka tuig nga pagpuyo sa barangay Dalingap, lungsod sa Clarin, dili malimtan ni Manuel Salazar, 69 anyos, senior citizens president sa barangay, ang kalisod nga ilang giantos tungod sa kakulang sa maayong dalan padulong sa ilang barangay. Kay ang tinuod, sinisura sa una mamoy. Sa karon, salamat mi mga nakatabang sila namo sa kalisod. Matud pa niya, sa una 7 kasuba ang ilang tabukon padulong sa sentro o 7 usab pabalik. Perting lisura gid ma'am. Katong giingon ni kapitan, bagong kapitan, tinuod to nga gikan dire padung dito sa amo, dito sa gan deliberanan sa mga produktos dihas guba kay dawaton Manila. 7 gyud ka kuan anang usana ka suba ang tabukon, nay lawom, nay mabaw, maglisod gyud ang kabayo. Nayusay ma'am, di ko kampugos kay daghan namang nangamatay ko dire. Nangalumos na dala sa tubig. Mo nang kung halimbawa kung riyan ako pamilyado, maniguro po ko sa akong katungod uban sa kuan nang magdalami og mga produkto. Amo usa nang tan-awon ang tubig ug unsa ka kuan, hinay ba, kusog ba, kaya na ba. Mo na ang kuan sitwasyon namo diri sa una. Konting ulan ug mubaha ang tubig, mapugos ilag maghulat aron lamang makalabang, usahay kabayo ra ang ilang masaligan ug kun walay masakyan, baktason gayud nila ang layo nga dalan aron makaabot sa sunod barangay ug makapangitag sakyanan. Mas bugat pagyud ang kahimtang kun adunay emerhensya. Murag binaboy sistema. Binaboy ka ng kuanon bitaw tuhugon dayon balahon. Halimbawa nang masakit, dayungan, ingana, pahina system mamba, tabangan, para makaabot lang dito. Sadyang adunay mga anak, masakit o maaksidente, pasanon o yayungan ang pasyente, samtang gilatas ang lisod nga agyanan sa pagtabok sa suba. Ilang iisa ang ilang mga kamot aron dili mabasa sa tubig ang pasyente. Usa ka hulagway sa tinuod nga kalisod nga dugay nilang yatubang. Lisod usab ang pagtumod sa ilang ani ug mga produkto padulong sa sentro. Magsunod sa kabayo. So mag-hike ka? Mag-hike mo. May karga. Okay. So pila to ka kilometro in hambaktason dala na mga subak? Mga ingon 5. Diha kuto sa guba gikan dire. Nya imo mga produkto iabot sa sentro okay ra ba or Wala na ma'am, nay usahay makuan mga reject usahay kay gumikan sa pagpaliot-liot sa kabayo kay lisod man andalan. Mainga na sistema kung saging nagiingon nga ma-bruises gumikan sa dalan nga sinakusakuman. Apan karon lahi na ang istorya sa barangay Dalingap. Tuig 2026 na konkreto o nakumpleto ang karsada padulong sa barangay. Karon murag ikumparar, murag simple na kaayo kay insakto namang karsada gihatag sa gobyerno. Pasalamat mi sa gobyerno nga gihatagan mi pagtagad. Pinaagi sa nahuman nga road project tungod sa representasyon o paningkamot ni Kong Ando Waminal o sa padayon nga paningkamot sa Team Asenso. Nahatagan na og konkretong agyanan ang barangay. Usa ka proyekto nga nagdala og paglaom, kalambuan ug mas maayong kinabuhi sa katawan sa kabukiran. Hayahin na kayo karon kay gumikan nga. Ang among kabayo gibaligya na lang kay gipulihan og motor mao nay kargahan. Simple na kayo kay rehan na ko ron nakita nga ang motor nahimo ng kabayo kay lastihan, kargahan dito na sa sentro. Dili pa kayo bunog kay tuloy-tuloy naman ang dagan, dili naman priya sa una magkikiay kay gwapo namang dalan. Mo na karon ang nakapabor. Advantage. Mas sayo na karon ang pagdala sa mga produkto ngadto sa merkado. Mas dali na ang pag-akses sa edukasyon o healthcare ug mas paspas na usab ang pag-abot sa mga serbisyo sa gobyerno ngadto sa komunidad. Karon maskin pagkuan magmotor lang gani kung ipasyente nga kuan humok na kay insakto na kondisyonal naman ang kalsada. Na naman.
ikumpara sa una ug karon, masayahin na kaayo karon. Dako usab ang ikatabang niini sa peace and order situation sa barangay tungod kay hapsay na ang dalan, masayo na alang sa mga military personnel ang pagsulod sa lugar ug dali silang makatubag sa mga sitwasyon nga nanginahanglan sa ilang presensya ug aksyon nga nagpalig-on sa kalinaw ug seguridad sa komunidad. Napa sa una nga lisod pa kayo kay gumikan ning kasamok. Doha ka buok nga bantayanan. Karon murag sayo na kay gumikan makita na nila og halimbawa og nanay mga emergency humok na makaadto sa ubos og halimbawa og prihason sa una nga sulong-sulungon humok na ang mga military makasulod. Gikan sa lisod, gubaon nga agianan ngadto sa konkretong karsada ang damgo sa mga residente sama ni Manuel Salazar karon nahimong realidad usa ka klarong pamatuod nga ubos sa liderato ni Kong Ando Aminal og sa Asinso Run of Service kun serbisyo ang una ang kausaban moabot bisan sa kinatumyan sa kabukiran. Alang sa Usamis Today, ako si Leoncio Medal. Salamat, Leoncio.